Walo ka mga representante sa SIA Party ug BARM Grand Coalition nagduso na sa ilang kandidatura pagka-representante sa Lanao del Sur alang sa pinakaunang 2025 Bangsamoro Parliamentary Elections. Pagtanggal sa sulu sa BARM, gikasubo sa pipila ka mga opisyal. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa ikatulong adlaw sa filing of Certificate of Candidacy, alang sa pinakaunang BARM Parliamentary Election sunod tuig, nagduso sa ilang kandidatura pagkarepresentante sa 8 ka distrito sa Lanao del Sur ang mga kandidato sa BARM Grand Coalition ug SIA Party. Gilangkuban kini nila Princess Pala Amerlanto Gandamra sa District 1, Alexander Guro Alonto Jr. sa District 2, Abdul Raouf Abidin Adyong sa District 3, Aminuddin Usdan Sumagayan para sa District 4, Arimao Sayang Gambar Asum sa District 5, Hosni Boloto Makapudi para sa District 6, Ali Usman Sarangani Mindalano sa District 7 ug Abdul Rashid Alonto Balindong sa Distrito 8. Sigon sa Provincial Election Officer sa Lanao del Sur, nadelatar ang ilang filing of COC tungod sa desisyon sa Supreme Court nga tanggalon ang sulo sa BARM. Agi aning parliamentary districts katong nahitabo magud sa I think katong sa sulong murag mao pinaka-prompt ani naka-trigger ani actually. Na-move siya to this day. Gikadisbaya ni Lanao del Sur Governor Mamintal Adyong Jr. ang pagkatanggal sa sulo sa Bangsamoro Autonomous Region kun BARM. Ilabi pa nga si sulog Governor sa Kurtan kuno ang ilang ginalantaw nga mahimong kandidato pagka Prime Minister kung mudaog ang ilang partido. Malaking kawalan sa buong BARM na nawala ang sulong. Alam naman natin na anong pwedeng itulong, iambag ng province of Sulu sa pagkawala niya sa BARM. Pero meron pa rin naman tayong nag-MR pa rin. Prioridad kuno sa BARM Grand Coalition ug SIA Party ang paghatag tabang sa mga religious workers ug mga magtutudlo sa madrasa school sa BARM. Gusto ko bigyan ng incentives itong mga mga religious workers natin, mga teachers natin sa mga madrasa yan. Kasi may lumalapit din sa akin na yun nga yung kulang sa kanila, no. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.